30 minutes siguro na akong video karon. So, ayun lang magka-board. Saan man yan? So, like that. Buang-buang. Basa. Hey guys! So for today's video is maghimo ta og tutorial para atong life. Our life is our kilay. But for today's episode, muna na siya. Okay? Because summer is getting ready na. So, approaching na ang summer. Pag ako pang birthday, happy na. So, maghimo taog kana waterproof ng kilay. Para, inigligo-ligo na ta dyan, flick ya pa natang kilay. At, abe pa lang. Ikabalo, diba? Waterproof akong kilay dyan. Abe pa lang, cellphone ikabalo mag-waterproof. So, ang atong gamiton nga pangkilay today is saan naman tayo? Kani siya. Advance Brow Gel. So, just like that. Feeling. So, kani atong gamiton. Then, mag-try ta og lahi nga para pang waterproof nga kilay. So, kung wala kay brow gel or Wonder Brow nga liquid nga pang kilay, pwede po ta mo gamit og liquid lipstick. Matte liquid lipstick nga color brown. Nga siya. So, itry na to diri nga side ang kani. This is in the other side of the left side. Yes. Left side or your right side. Then this is in the other side, right side, or the left side. Ano na siya. So, i-test dahil na to silang duha kung asay mas dugay matangtang kung maligo na ta or mag-swimming na ta. So, let's get started. So, first ginato no is maggamit sa gitaog pencil. So, this pencil is dili ni siya pangkilay. Paano siya? Ay pencil. So, unsa mo lugar ni? In deep blonde. This is it. Kapit siya mo harap. This is my favorite pangkilay gapon because so nice. Not so brown, not so dark brown. Not so brown, but brown. Huh? So, na-erase na yung brand. Nalimot na kung saan yung brand. Basta nga ni siya na yung more extra sa itong may. So, dili lang ka na ito bagaon, no? 5 lang siguro kalinyahan. Hindi ito bagaon. Kaya, but nga pa man na ito. Og, liquid. Kani siya is pang sunod lang ni siya. Sundan sa liquid. So, okay na na. So, apilan na nagyapon ako dere nga side para hapon siya sundan. Sudsad no. Kinikas. Hewe. Gabi hewe. Laban lang no, sa walay sa amin nga gigamit. So, laban lang sa pagpantay na. Ang taas ng pikas. Pikas mo ba? He! So, para matangtang yun ang excess, iduot yun mo na siya. By the way, I'm using this brush, this pulley brush from Anastasia. So, gihatagan ko brush set. Thank you kayo sa naghatagan ni Kams. I love you so much. Love so much.
Thank you guys sa sponsor. Char. Feeling. Nga ni gid ang pagkilay, no? Maabdan gid og 30 minutes siguro na akong video karon. So, ayun ang ka-board. Damn, son. That. Anyways, magsugod na ta sa dire na side. Unahon na to ning brow gel. So, we need to use an angled brush. Para sorry, ginagkaon mo ko. It is life yan. So, diba? Yan naman na siya, no? No! Yan na siya. Like that. Feeling kido gano'n, no? So, yan na siya. Like that. Just like that. So, magkuha lang tao small amount from the applicator. So, applicator. Oh, wala ba tayo sa amin eh? Good luck! Then, we put it on our kilay. Sundo na ito itong gilinyahan sa pencil. So, kailangan yun mag-slowly but surely ta para perfect ang kilay dyan. Perfect ang pagbutang, okay? Kapoy ba erase basta nga ni. Kailangan pa cooking oil para ma-erase ni. So, mild lang siya nga pag-apply, no? Hiligid na to i-over. Hiligid ko na to itanan. Hiligid na itong magawan. Cause, kung ibaga ni mo tanan, baga pa yung pangbutang sa kilay. Baga pa ang pangkilay. Mura nakagsibit tilapia. Ang tira pa na like kulang. Oh, diba? See the difference. See the difference. Fuck. Conflict and kilay si auntie. Laban sa ulay sa amin. Goodness gracious. Help me. Conflict na Da! Are you on flick? Kilay seized. So, tama na, no? Iput na natog balik. Iput na balik. So, wipe off the excess. This is the excess. Wipe off lang nato mga dyan. Then, dili na din sa atubangan. Atubangan na. Sa tumoy. Just like that. Diba? Ang flick kayo kilay si auntie. Muna sa padulong mag-beach. Da. Hindi nakamahadlok og ligo dyan. Hindi nakamahadlok. Kaya dili may raise mong kilay. Dili lang kay camera ang kabalong mag-waterproof. Kilay po. Just like that. So, this is the brow gel. Yan, medium brown kaya mura nag-block. So, kung di ka gusto nga mura black ang kilay, mangita gid kag shade nga perfect shade for yours. Nala. Ja. Are you on flexized? So, dire na pud sa pikas. Magproblema na pala. So, brow gel. Brow gel. Brow gel. Dire nga side is brow gel. Dire is liquid lipstick na ta. So, kanina siya is Kylie in the shade of True Brown K. So, let's start. So, same as the brow gel. So, yan na lang siya.
Do, may pa diri on flick kayo. Ay, sabi tabo nang sana siya. Dili kayo. Sad naman. Dili ba ginapantay itong kilay na. Kilay is sisters, not twins. Twins. Gabi twins. Meanwhile. Talala. Talala gid. Dapat pantay gyapon ang kilay bisag lahi-lahi nga pagkilay gid. 2 hours later. Ja! Are you on flick, sis? So this side is this. So, i-try na rin natag baza. So guys, nanaday kay isang tabo. Tabo. Sana siya tubig guys. Sabi, So, manghilamos lang dahil ko. Good luck sa ako. So, this is the liquid lipstick. And this is the brow gel. So, tanaw na to kung unsay mas una ma-erase silang duha. Or pariha na ba silang duha nga dugay ma-erase or dali ra ma-erase kung maligo. Let's get started. Saan man yun? So, like that. Buang-buang. Nabasa. Nabasa na ang kuhan all over the earth. So, gibasa na nako ha. Get ready with me. So, pak. Lumalaban. Pak. Ja. Are you waterproof, sis? Ja. Pak. Ja. Diva. No camera tricks. Feeling. Ja. So, siya pang manginamos ka dahil. Ay po. Diba? Joke lang, buhok ko siya. So, wet look. Paano ang wet look, Jay? Unflick gyapon ang kilay, Jay. So, magsalom-salom ka, Jay. Di ka mabala ka, Jay. Kuha ni mo, keway. Kay. Diba? Nairis na siya gamay. Kay wala siya buhok. So, sad naman. So, na-erase ang sa brow gel. Dili pareha sa liquid lipstick. Go, pwede na pang kilay ang lipstick. Dili pareha sa liquid lipstick, tugay siya natang-tang. Diba? So, like that. Palagid siya. Then, kani, natang-tang na siya gamay, na siya mga gagmay nga black. Go, na-erase ang ako ang ahit-ahit sa kilay dyan. Ahit-ahit. So, let's do the comparison. So, here is the liquid lipstick on this side. And the brow gel. Hindi siya matubang. Mana na siya? Brow gel. Pang thumbnail seized. So, ano to siya? So, it's either liquid lipstick or the brow gel. Depende na sa inyo kung unsay mas makasave sa inyo or unsay inyong gusto. This summer, nga on flick gyapon ninyong kilay para pang swimming ninyo or pang sa tagana. Muna na siya saan mo kay kapon na kay istorya. So, guys, please don't forget to like, share, subscribe to my channel. Bye-bye!